guys. Ninin tayo mga guys sa akong duty sa barangay. O tayo kayo guys nga doon na dahil may pagabuhaton nga pagpanimbang sa mga batang malnourished. So dini nga mo mga midwife guys. BHW. O dili pa midugay gyud na human sa pagpanimbang guys. Mao ni akong kagawad ron guys, ang Paris. Og dili pag jud mi na dugay na human guys amo ang pagpanimbang. Nang himudlay mi guys kay ting snack naman ni. Og nanguli na po ang amo ang mga midwife guys, niuli na dito sa main center. So kami na lang aning nabilin guys og kaawan sa among pipila ka mga kauban. Doon na po yung nagtrabaho sa Kalahi guys. Nagamit sila og service sa barangay. Naghakot og tubig guys. Nagtapok lagi mi ani guys kay nag-snack man. So ang uban sab nagkuha pod og tubig sa may ripo or sa may bumba. Kay dadon dito sa bukid guys kaway tubig. Ila pa ning ihato dito guys sa bukid kay do naman po mga barrels dito nga istakanan. Pagkahuman sab guys tugbong na po dadyon hakot na pod kay tungod gis kalayuan ng ilang trabaho kinahanglan lagi og daghang tubig kay aron mahuman ang maong project. A few moments later. Sa akong pagpauli guys, timing kaayo guys kay mao joy nakita nako guys ag ako ang pagumangkon. Di asa may suba. Kaawan siyang pamilya guys nagbuting. So ang giko ang kamera guys kay lingaw man kaayo ang magtiayon kaawan sa ilang mga anak. Padong sila sa ibabaw guys yang ibuting ang iyang pamilya. Akong gitanaw ang dagat guys hunas. Wa na ibawod guys kay hunas naman. Wa na ibawod. Kini akong pagumangkon guys gikan pa ni sa laod nanubid ni siya guys. Og anitabo ra ang iyang mag-ina di aring may suba. So iya yung gibuting. Giduo na mi diri guys og kanang ulan-ulan ginagmay. Karong hapon na guys, dunay may ulan pero wa kay mo kalahutaw guys. Igura gisuyop ang uwan sa nangliki nga yuta guys. Alanganin ang ulan guys to wara gajud kay wara makabaha-baha guys. Napikot na pod ang suba guys, ni tapo na pod ang bunbun hapit diri sa amo ang dapit. Ingon ani jud guys kung dagko kayo ang dagat diri sa among lugar, mapuno jud og bunbun ang amo ang suba. So kung magbaha na gini guys, iano ra pod gihapon kini sama sa naandan. Og ato na po makita nga lagyo na po kayo ang bunbun sa amo pong nga suba. Sa gikayon ko na guys, nag-uwan pero linaw. Di sama sa gahapon guys nga namuti-puti ang laod. Karon linaw pero dunay dag-om, gauwan-uwan lagi ginagmay. Pero manghinaot lang ta guys nga dili na ni siya magbawd-bawd kay luoy kayo ang mga mananagat.
So guys, nining maong video ako na ning tapuson guys, og kini yung igsuon guys, magpasalamat sa inyong pagsilip sa akong mga videos. Og nagpasalamat ko ninyo guys, og ako moingon, bye bye.